Kasamtangan nga nabalhog sa silda sa Police Station 1 sa Mandawi City Police Office ang usa ka lalaki nga bag-o lang nga misulod sa pagpayuhot sa illegal nga droga human masikop sa bypass operasyon nga gipaygayon sa North Reclamation Area sa Mandawi City. Ang nasikop mao ang 30 anyos nga si alias Bobby, usa ka istambay taga Dulho Fatima sa Dakbayan sa Sugbo. Nasikop siya sa mga operatiba sa Police Station 1 ubos sa pagpangulo sa ilang hipi nga si Police Major Hobito Labra. Nakuhaan ang dinakpan sa gituhuang shabu nga mutimbang og 5 gramos nga mokantidad og 34 kalibo ka pisos. Ang kapulisan mihimo sa pagpaniid sa dinakpan nga miresulta sa pagkasikop nini human nakadawat og report nga naglihok sa illegal nga droga. Ang kapulisan sa Mandawi padayon sa ilang kampanya batok sa ginadiling droga ug miauhag sa publiko sa ilang suporta og tabang nga batukan ang illegal nga droga. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.